May gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Acts chapter 24 verse 14 hangtod sa 15. Buhat kapitulo 24 bersikulo 14 hangtod sa 15 ang giingon dinhi. Apan akong isugid kaninyo nga subay sa dalan nga ilang gitawag og sekta, nangalagad ako sa Dios sa atong mga katiguangan nga nagtuo sa tanan nga subay sa balaod ug nahasulat sa mga propeta nga adunay paglaom diha sa Ginoo nga gipakabililhon mismo ni ining mga tawhana nga tinuod gayod nga adunay pagkabanhaw sa susamang mga matarong ug mga dautan. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. Alang sa tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagkabanhaw, ang atong pagtuo nga mabanhaw kita pag-usab human sa atong kamatayon, kinahanglan nga mahimo kining source sa atong kadasig sa kinabuhi, inspiration in this life. Ang lubnganan, ang sementeryo mga kaigsunan, dili kana mao ang katapusan. Mabanhaw kita pag-usab ug magpadayon kita sa pagkinabuhi hangtod sa kahangturan. Now karon wala lang kini kay gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga nangamatay mabuhi pag-usab, pero siya mismo namatay dito sa cross, gilubong ug pagkahuman sa tulo ka adlaw nabanhaw siya gikan sa mga patay. Buhi ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gidemonstrate gayud sa Ginoo ang kamatuoran mahitungod sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang kinabuhi. Now kung si Hesukristo namatay ug nabanhaw, nabuhi pag-usab, ang iyang mga followers maingon man usab. Ang matag-usa sa mga katawhan niining kalibutana mabanhaw usab pag-usab. Pero ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagrepresent sa kadaugan nga iyang naangkon alang sa iyang mga katawhan. He is the covenant head of His people ug ang kadaugan ni Kristo kadaugan usab kanatong tanan nga mga nagtuo kaniya. Kung si Kristo nagmadaugon batok sa kamatayon, ang iyang mga magtutuo mahimo usab nga magmadaugon batok sa kamatayon. Ang kamatayon mga kaigsuonan napildi na ug mo kini gipasabot gayod ni Pablo strongly nga gipapas na ni Kristo ang gahom sa kamatayon. Mousab kini ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, I am the resurrection and the life. Ang giingon ni Kristo, whoever lives and believes in me shall never die. Dili gayud kita mamatay. Mamatay man ang atong pisikal nga lawas, pero ang atong kalag magpabiling buhi kauban sa Dios. There is no break up, no stop in the Christian's life. Bisan pa ang kamatayon, dili ka na mo'y makapahunong sa atong existence. Ug ang atong kalag mabuhi, bisan pa og ang atong lawas tuad didto sa sementeryo. The body that goes down into the grave, mao kadto ang matulog, that is, mo kana ang Christian word sa kamatayon, hangtod nga pagabanhawon kita sa adlaw sa pagkabanhaw, when Christ will come again and call His people unto Himself. Ug ang atong karaan nga lawas, ang atong lawas nga adunay pagkadunot, ang atong lawas nga nakurap sa kasalanan, mahimong glorified, dili na madunot. Mabanhaw kita. Ang atong lawas mahimo ng strong, glorious, incorruptible, mortal, spiritual body nga mabuhi kauban ni Kristo hangtod sa kahangturan. Ang pangutana, aduna ka ba niini nga paglaom? Nakabaton ba ikaw niini nga paglaom? Aduna kay paglaom nga susama niini kung ikaw anaa sa atong Ginoong Hesukristo.
ug responsibility nimo nga atong dagkutan kini nga paglaom sa matag adlaw unsa man ang problema nga mahitabo niining kalibutana. Let us kindle the hope of our resurrection sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. And sa mga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, see to it nga ang imong mga sala napasaylo na or mapasaylo aron nga sa pagkabanhaw nimo pag-usab, you will be resurrected unto eternal life instead of being resurrected unto eternal death. Ug ang dugo ug pagkamatarong lamang ni Kristo mao ang atong paglaom aron ang atong sala mapapas, mapasaylo ug pagaisipon kita nga matarong atubangan sa Dios. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa ug among gipangayo nga ang paglaom sa resurrection mao ang kanunay magdilaab sa among kalag aron among ma-overcome ang tanan nga mga problema niining kalibutana sa among Christian life. Mao kini ang among buhi nga paglaom ug tabangi kami sa among pagpadayon sa panagtigom diha sa panag-ampo niining taknaa. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagmamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.